God's good. Okay. Alang sa bago pa lang nakaabot ang atong hisgutan sikreto aron magpabilintang lig-on diya sa pagpangalagad. Karon, ingon sa atong gibasa, minahal kong mga kaigsuonan, subot pasabot nabilong din ha sa panimalay sa Ginoo. Nabilong sa panimalay sa Ginoo gitawag og kaigsuonan, hinigugma nga kaigsuonan. Ingon ang alagad sa Ginoo si Apostol Pablo, barog kamo nga malig-on og dili matarog. Sa unsang pagiha nga ang usa ka tawo makabarog nga malig-on og dili matarog. So ato sang hiramon ang usa ka pananglitanan sa usa ka building. Ang usa ka building lig-on og dili matarog, ang sekreto niini lig-on og lalom nga pundasyon. Subonako. Ang sekreto sa usa ka building aron mahimo nga lig-on og dili siya matarog, kinahanglan nga lig-on, dako og lalom ang iyahang pundasyon. Dili ka mag-ekspektar nga ang building dili matarog kung mabaw siyang pundasyon. Amen. Kung sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, ang atong pundasyon mabaw, ang atong pundasyon dili lig-on, dili pwede nga magpabilin ta nga dugay nga mga lagad nga dili matikwang. Mo bitaw na kung ang usa ka engineer dili gid pwede nga magtukod siya og balay nga ang haligi kahoy unya ang ibabaw saminto. Kay matikwang gyud na. Pwede pa ang saminto ang pundasyon, ang kahoy ang ibabaw. Daw karon magisguta unsa man di ay kaning pundasyon nga dapat nato nga lig-unon para kining ato ang espirituhanon nga kahimtang magpabilin nga lig-on. Bisan pagdaghan pagsulay, bisan pagdaghang problema. So adunay tulo ka pundasyon nga angay natong masabtan o ato ang i-develop ba. Tatlong pundasyon na dapat nating maintindihan at dapat nating pagtuunan pansin. Number 1, okay? Ang ating pananampalataya o pagtuo or faith. Number 2, ang pulong sa Ginoo. Palawman nato ang pulong sa Ginoo, ha? Ikatulo, ang atong relasyon sa Ginoo. So kining tulo ka pundasyon, mao ni dapat natong palawman. Atong pagtuo, ang pulong sa Ginoo, o kining relasyon nato sa Ginoo, kay mao kini siya ang sikreto nga dili ta matarog og makabarog ta nga malig-on bisan pa og hampakon ta sa daghan nga mga pagsulay og problema. Adunay awit o kanang kanta ba nga, ayaw pagluya-luya sa pagdayeg kaniya. Kay kung magluya-luya maalkansi ka, bisan pagkantigutan na mo kanta, pero kung dili lalom ang imuhang relasyon sa Ginoo, ang imong pagsabot sa pulong sa Ginoo, ang imong pagtuo, bisan pag nakamemorize ka ng kantaha, matikwang jud ka. Madiskaril mo nang adunay mag-backslide. So aron dili mahimong matarog o makabarog nga malig-on diha sa pagpangalagad, number 1, ato ang palambuon kay ang atong pagtuo. Unsaon man nato pagpalig-on sa atong pagtuo? Unsaon nato pagpalig-on? Kinahanglan man nato nang lig-unon para dili matarog. Kinahanglan nga ato ang lig-unon para dili siya matikwang. Unsaon man nato
magpalambo sa atong pagtuo sa Ginoo. Number 1, dili ka mo absent og simba. Simba gyud ka kanunay. Kay ang pagtuo nagagikan man sa pagpaminaw. So kung dili ka magsigig simba, dili jud ka sigig ka paminaw. Kay kung naa ka sa imong balay, unsa may imuhang ginatan-aw, mutan-aw ka sa imong cellphone, muna ka ganina sa ato ang giisgutan sa youth camp, fulfilling God's purpose sa mga batanon. Ako silang giingnan nga kung kini nga generation sa mga batanon dili gani maantigo maghatag og bili sa pagpangalagad sa Ginoo, the next generations followed you, mga dili na gyud mo tuo Ginoo. Ngano man kay ang nag-una dako kaayog bahin sa impluwensya sa nagsunod. Munang kita nga nag-una karon, ato agyong hatagan og pagtagad ang pagsimba. Mo bitaw nga ngano nga tagaan nato og bili ang pagsimba bisan pa man sa virtual. Nganong mo'y nahanglan pa nato nga mag-virtual ta. Aron dili mahimong naay rason ang tao nga walay may ladder to heaven sa ilahang lugar. Dili ba di ay siya makasimba sa virtual? Munang dinhi sa virtual, ang akong paghatag og pagtudlo sa mensahe, dili na ako ginalamo-lamo. Dili ko gusto nga online lang, nga pwede raman mog online round ta mo simba, nga di man ko kahibalog na tug ba mog wala, naminaw ba mog wala. Kay pwede raman mo sa online nga mo like, mo views, pero wala di ay mo din ha, kay tuwa mo dito nagluto, tuwa dito nang laba, para lang kunuhay nga ni attendance ta. Timan nga ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa mensahe. So, aron malig-on ang atong pagtuo sa Ginoo, aron mahimong malig-on ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan magkugi ta. Magkugi kitang tanan, magkugi. Magkugi sa pag-alagad. Unsay kugihan, kining pag-alagad, og ang isa sa pag-alagad, kining pagpalambo sa pagtuo, og ang pagtuo mo lambo kung mo simba ka kanunay. Hallelujah. Praise the Lord. Munang ingon ko sa inyo ha, bisag naa mo sa virtual, tagain, Tagalog na nahiwi, no? Tagaan, di na tagain, no? Tagaan na itong pagtagad, bigyan nating halaga, bigyang pansin. Praise the Lord. Hallelujah. Magkugi. Muna sikreto. Unsay kugihan, pagpalambo sa pagtuo, simba kanunay. Inay mong kaugalingon, simba kanunay. Simba kanunay. Mo bitaw nang utana gani-ganina samtang diri ingon ang mga pastor na may nitawag sa ko, pastor unsay akong sakyan. Ingon dayon sila, grabe pa man na kana hasta pa na ipangutana pa kay pastor unsay sakyan. Ingon ko sagdi lang. Wa man pud siya sakyan. Ingon ko sagwat lang ka din ha kay ipaanha tara ka. Nganong kinahanglan man bisag isara na siya ka tao. Nganong kinahanglan man nato agakayon kay mao na tinuod nga nagpakabana. Ingon ang Biblia, kay padad-an ko kamo og magbalantay sibo gayod sa akong kasing-kasing nga maghatag og pagpakabana, nga maglaki-laki sa mga napiang, magpakaon sa mga niwang, ug dili kay magpahimulos lamang sa katambok sa akong mga karnero. That is the message nga giingon sa Biblia, pangitaon tong nawala. Muna kaganina samtang dito mi sa Binyo, nangutana to si ba unsa mao gyud ni inyong pangalan sa inyong simbahan, Ladder to Heaven? Ingon ko, oo. Nga pagtaabot na sa mga tao kaganina, ingon sila daghan man day mo pastor no. Ingon ko nga naapod, napay uban wala ka anhi. Ako siyang giinan nga basig yearly didto na mo gamit mid diri yearly kay para manurture ang mga batanon. Mo nang ingon ko sa mga batanon,
kung talagsara mo musimba, inyong pagtuo, hinay mo tubo, kay di man ka bisbisan kanunay. Sagaan ragod mo na ako example. Kanang mananom mo ba? Usahay kugihan ta mananom, di ta kugihan mamubo. Amen? Kaysa may kugihan mananom, di ka kugihan mamubo. Mamatay raman gyapon na imong tanom, kung hindi mo bubuan. Are you listening? Yes. Mura ra ba kag naligo nga di ka ganahan manabon? So kung maligo ka nga dili ka maganahan manabon, mura ra kag nagpasingulan. Amen. Kita ba mog naligo og ulan nanabon? Kanang nagbaktas ba nga naulanan nga nanabon? Di ba? Magdada kag sabon. So wala gyud na siya naligo na nabasa na ulanan. O kung naligo ka nga di ka manabon, mura ra kag naulanan. Okay? Muna inana ka importante ning musimba ta ba? Ibutang nato sa kagalingon nato. Nga nganong kinahanglan ta musimba? Kay mo na purpose sa Ginoo. Nga ato siyang daygon. Una kay balo ang Ginoo ang disana, dimur ka nga magsigi og simba, malambo ka spiritually, ang imong pagtuo malig-on. Kay permente man ka makadungog og pulong sa pagdasig. Amen. Nakasabot. Amen. Kung dili ka musimba, kung dili ka maminaw, kay sa inyong balay, dili man mo sige, matanaw ba mo permente gwali din sa inyong balay. Muna nga, naghimuta ning channel para naamoy tan-awon ba? Bisag usahay, dili na mo ganahan mo tanaw ni akong wali. Tungod kay dili mo ganahan mo tanaw sa akong naong, agwantahan na lang jud. Amen? Amen? Okay, sagdi lang kay di man pud ko pwede magparot ang paritoke, dili pud ko pwede magfilter kay dili naman na mao ikaw kung i-filter na to ni atong naong. Dili na ikaw. Di ba? Mura ra ba ka nag-iring ka unya na imong gigamit nga profile iro. So dili na to ikaw. Inigtingog mailhanan. Uy, iring man lay anong iro ang profile. So dili ta pwede magtakuban, dili ta pwede manghiram. Abi na pag nag-filter mo sa inyo ang mga naong, maigo mo sa usa ka panultihon sa Biblia nga lubo nga nagkatawan karnero. Munang bahala na inana na atong naong mura og dili kay tanto kagandahan. Pero matag tao na asya specific and special beauty. Amen? Sige, ina imong kaugalingon. Naa kay special beauty. Mo nang ayaw kumpara dito sa imong naong sa uban, ha? Imong beauty ayaw ikumpara dito sa uban. Tan-aw nimo nga siya nga nung taloy-toy siya ilong, ikaw nga nung dapla kag ilong. Maupod na beauty nimo, dapla og ilong. Siya maupod to beauty niya taloy-toy og ilong. Nanto kong ginan sila kaganina, ako gi-Bible studyhan ba? Ako siyang giingnan. Kung ang itom mangarte og maayo magnusnos mo violet. Kung ang puti mo pink, nya mabulad og init mo itom. Ang itom kung mangarte mo violet siya. Kay gihatag man sa Ginoo unsay imong naong mo bitaw nga kapoy man na kay nakasulay bitaw ko anang magsigig pang nusnos, mangnosnos kay manusnoson taba para dili ta mo hagad atong naong kay labi na kung nai-hearing kinahanglan nga ini tan-aw nimo sa tan-aw sa mga sa imong kontra dili ka hagad tan-awon ba. Kapoy mo ko sigig nusnos. Bahala na lang ning naong ngani, wali man gyapon ni mausab. Ana ba? Subot pa sabot. Naay mga sekreto para mo beauty ta. Kung tinguhaon man ganit na ninyo, agwantahon man ganit na ninyo, ng pa-beauty na to, physically, nga inikatiguang na to, di naman gyapon na sa masilbi. Labi na yung inig kamatay. Muna ingon ko sa ilaha, kanusama mo nakakita, nga naay kalabira nga nag-foundations, nusama mo nakakita, nga naay kalabira nga ng lipstick, kanusama mo nakakita, nga naay kalabira nga ng ilay. Muna ingon ang Biblia, tinguhaan ninyo ang pagpaanyag, dili sa gawas lamang, kundi dili sa sulod. Ug ang pagpaanyag sa sulod mao'y kalambigitan sa espirituhanong pagpalambo.
Muna ang tinuod nga pagkaaniyag sa sulod mao ang pagkinabuhi nga balaan. Kay balo ba mo, it is impossible for us to live holy without, okay, pamino mo, without living faith. It is impossible for us to live holy without living faith. Imposible nga mahimo tang balaan ug tarong atubangan sa Dios kung dili buhi ang atong pagtuo. Munang palambuon nato atong pagtuo. Amen. Unsa gani ito nga makapalambo sa pagtuo? Simba usahay o simba kanunay? Ano na? Sabi na ako, simba usahay o simba kanunay? Simba kanunay, di ba? Number 2, sikreto ha, katong sikreto, tulo man to sikreto. Number 2, Word of God. imong palaluman ang imuhang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Imong palaluman ba? Deepen your understanding. Deepen your understanding. Kinahanglan nga imong palauman ang imuhang pagsabot o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Okay? Lalimin. Saman, lalimin ta o laliman? Hallelujah. Atong palauman ang atong pagtuon, atong panabot sa pulong sa Ginoo. Dili man taon na mulalo matong panabot og pagtuon sa Ginoo kung talagsara ta mo basa sa pulong sa Ginoo. Muna kaganina, ang mga young people, ingon ko ang pinakadaghan og bersikulo challenge. Ang young people makadaog og 400. Ang pastor, akong giapil ang pastor kay para may baluan pug daghan po sila bersikulo ba sige ragwali niya waday bersikulo ba. 500. Ingon ko next year sa ato ang youth camp, 1,000 na ang pastor, pinakadaghan og bersikulo, unya challenge kung palabonay para maingganyo og tuon. How kita cellphone bright kita ni kuri cellphone pero wa tay kabang kaagan sa pulong sa Ginoo. Di ba yata dukaon aning magsigit tag kuri sa cellphone, di gyud ta dukaon. Pero wa pa gani ta kaukab sa pulong sa Ginoo nangangana. Inghuyab na ba? Murang nagtilapia nga nabingwitan. Ha? Palawman. Sao na to pagpalalom? Papaano natin laliman ang ating pananampalataya, ang ating pag-aaral at pag-unawa sa salita ng Panginoon. Ha, Ira? Papaano natin gagawin yan? Kung wala tayong panahon sa salita ng Panginoon. Kung dili ta mo basa ba? Watay basa-basa. Pangutan-on tamon, makahatag ba mo higayon sa pagbasa sa Biblia? Kana honest mo ba? Makahatag ba tag panahon sa pulong sa Ginoo? Busy kita pagpatigayon sa atong kinabuhi, sa pagtrabaho. Pero naatay bikan time. Di man kumutuo nga walay bikan time, kana di ang lunch break. Bikan time man na. Ang pangutana sa bikan time di mo, sa imong gigamit. Muna akong ginginan akong anak, sila akong inan, ay, nun sa man na, kung i-check up ilang mga cellphone, baka na, kamo mga ganikanan, check up po ng cellphone sa inyong mga anak. Yung kunong naman ay games, akong ginaan ko isa ka anak. And sa samtang magpaabot ko sa kanang, paabot mi sa mong professor, games pa. Ko, ayaw, kanang bikan time ninyo, ibasa ninyo nagpulong sa Ginoo. Sa trabaho. Kay ang cellphone mo occupy sa almost ha, halos tanan na atong panahon. Kay ginabit-bit good na nato. Di man ganita pag abot gani how ba kay ta mo monitor? Pag abot gani nga 20 na lang ng battery, i-charge na to. Nya kana ang atong espiritu
Gis na lang i-battery. Di yun na ito i-charge. Ang atong kalag, Gis na lang battery nilagom na ba? Dili na ni pula ka nang pag-abot og 20 mo pula mo ng cellphone battery dito nga ratio nga para magpaila nga charge ko na need of charging na siya. Tung kalag Gis na lay battery. Sa may ilahanan pastor nga Gis na lay battery di nakaganahan mo ampo, di nakaganahan mo basa, di nakaganahan mo simba. Gis na lang lay battery nimo. Unya kay balo baka ang makapacharge sana pulong sa Ginoo, makapacharge sana simba. Sa unsang pagi nga mulalo mga atong panabot sa pulong sa Ginoo, basa kanunay. Muna ingon si Diyos sa kay Joshua, ingon ang Ginoo kay Joshua. Meditate the word day and night. Do not depart from this law out of your mouth. Ayaw kalimti kining basahon sa balaod. Naasi mong bakba. Nasa imong bakba kay nagbasa nimo, di man imong dalunggan mo imulitok imuhang bakba. Muna kinanglan nga mubasa ka para makadungog ka, mutingog ka, ayaw ng mata pabasaha. Mutingog ka kay di man ka kadungog. Sige basa ra kuno mo og mata ra ibasa makadungog ba mo. So gikinahanglan nga mubasa ka nga tagaan nimo og word, pulong igawas nimo ba so that you can comprehend. Dili man kay kakasabot pag mubasa gani mo nga inyo harang mata-matahon, paspas kay mo mubasa na. Na dili na bayanan ninyo balikon kana ra ba yang mga quotes din nasa cellphone mo sige niyong basahon. Bible. Amen. Read your Bible regularly. Unsa man ang regularly? Every now and then, na routine ba? Malalom imuhang pagsabot, malalom imuhang pag-unawa, malalom ang imuhang kahibalo sa pulong sa Ginoo kung mubasa ka kanunay. Tagahan na niyo panahon, di man kinahanglan gikan sa buntag padung sa gabi mubasa ra ka kanunay. Dili man. Naay panahon sa buntag mubasa ka, sa udto mubasa ka, sa hapon sa di pa ka matulog mubasa ka. Praise the Lord. Hallelujah. Are you listening? Napa ba mo? Ba, Palakpak sa atong nagduka na. wala nagduka. Wala nagduka. Salamat sa Ginoo. Ako rin nagduka ni ba? Okay. Number 3 ha. Relationship nato sa Ginoo. Kinahanglan nga ato ana siyang palawman o lig-unon atong relasyon sa Ginoo. Sa unsang pagiha nga ang relasyon malig-on. Sa unsang pagiha nga ang relasyon malig-on, walay lain nga makapalig-on sa relationship communication. Walay lain nga makapalig-on sa relationship ang communications. Muna nga kung naa mo diya sa usa ka balay nya wa mo'y tingganay wa jud nay lami. Naa ka sa kasimbahan nya wa mo'y tingganay si mong kauban sa simbahan, wala nay lami kay gubot ng relasyon. Yan sige sa layer agud ninyo. Sa layer agud ninyo, di ba? Kamo nito ni dong wa mo'y tinggunay isa ka semana wa tingganay, di ba? Mamaho niyong bakba gud ana. Di wala may lami nang may tingganay. Bisan ganig maglalis dapat magtingganay bisan maglalis ba. Mo bitaw na maglalis magtingganay sining hagay lang. Pero tingog lang gyapon. Ang tawag na assault. Yeah. Sinawayay, tingganay nga sinawayay. Ayaw, ahilom na lang kung sinawayay manggaling mo. Yeah. Communications. Ang communications makapalig-on sa relasyon. Unsaon man nato ang paagi nato sa Ginoo nga makig-communicate ta sa Ginoo para maligon natong relasyon sa iya. Prayer. True prayer. Prayer. Hatagan natog panahon ang prayer. Maligon ang atong relasyon sa Ginoo
kung magmainang puunta. Munang ang pag-ampo makapalig-on sa imong relasyon sa Ginoo. Pray without ceasing ang giingon sa Bible. Pray without ceasing. Yeah. Asa may nindot nga kanang makadasig o makalig-on nga istoryahanay kanang lambing o kanang singhag. Lambing. Ha? Mangutana ko ni Inday Juby. Unsa may sa imuhang wawasworth day? Unsa may imuhang gusto day nga way of communication, lambing o singhag? Lambing, pastor. Lambing, no? Singhag di ay. Langsa. Hindi lang sa. Wa man ay lambing ang singhag, no? Kay kanang singhag out of anger man na siya. Kay balo ba mo nga ang Ginoo dili siya maninghag? Sadang nitago si Elijah dito sa bukid, sa lango ba? Ang Ginoo iyahang gihunghungan si Elijah. Wala niya gisinghagan. Unsa man ka dre? Ngano nitago man ka? Ang giingon sa Ginoo dito kay Elias, God whisper in a small voice. Unsay gibuhat nimo diri Elias? Nganong nagtago man ka diri? Ana ba? Asa man imong ganahan si kanang musulti si Rodel og paghukan dito. O muingon si Rodel sa imuha nga, Mami, paghukad na dito, Mami. Asa man imong ganahan siya? Ha? Nga kanang mulihok din ka, kamuhukad din ka, di ba? Nakasabot mo? Ha? Si, asa imong ganahan siya? Pastor. Dungog nimo to siya? Asa may ganahan nimo ba? Nadungog na ako. Asa may ganahan nimo kanang maingon si Rodel nga, Mami, paghukad na dito, Mami, o maingon nga, paghukad na dito. Kanang dili singka. Kanang, Mami, ana, Bahalag walay mami, basta dili lang singka. yeah, example ha. Wala, dili man mami ang tawagan. Dili, Mami. Abi na sutihan ta mo. Sa Ginoo bitaw. Dili na to pwede singhagan ng Ginoo. Basta mag-ampo ganita. Kung mag-ampo ta og mag-rebuke, example ha, kanang sakit ba? Sakit, i-rebuke na mong sakit. Singhagi na kay spirito man asayawa ng sakit. Singhagi. Pero ang Ginoo, mag-ampo ka sa Ginoo. Ayaw singhagi. Namay po'y mag-ampo ba nga, pretipong sa baa ba nga. Murabag ang nangasaba sa Ginoo ba? Kung sa Ginoo gani ka mo approach na, mangayo ka sa Ginoo, mamaray ka sa Ginoo, butangi og palihog, Lord, please, maluoy ka Ginoo, salamat. Dili kay Ginoo, karon dayon Ginoo. In Jesus name. Ay, sa mukhaan way batasan at tubangan sa Ginoo. Sakit, hinginli na in Jesus name. Espiritu sa balatian, espiritu sa diabetic, espiritu sa high blood, layas! Layas ang high blood. Tapos, taod-taod, maingon man kagpalit na dito gumba. Ulam mo ng espiritu sa... Hallelujah! Eniguman ni mo rebuke pagpahilayo ka hypertension, high blood, layas paghuman taod-taod order de kag litson. Balik ang espiritu sa high blood. Prayer is the best way para mulig-on ang atong relasyon sa Ginoo. Prayer. Kaya ang prayer man, ang simba twice a week, pamino mo ha? Pero ang prayer o ang reading every day. Ang reading every day, ang prayer every day, ang simba twice a week.
Kasabot mo? Kamo diha nga naa sa YouTube nga naminaw. I hope nga nasabtan ninyo ni nga mensahe. Kanang tulo dapat atuan ng masabtan. Because that is the fundamentals. Pagtuo, pulong sa Ginoo, o ang relasyon sa Ginoo nga ato nakuptan. Ato ang palambuon, ato ang palauman. Amen? Unsa may manghitabo? Unsa may manghitabo? Kung kini ang atong pagtuo mo lalom, malig-on, ang pulong sa Ginoo nga naa sa ato mo lalom, ang atong relasyon sa Ginoo malig-on, unsa may manghitabo? Bisan pag unsa ka kusog sa bagyo sa imong kinabuhi. Dili og dili ka matarog kay mura man kag tugas. Mabali man ang mga sanga nimong gigmay. Mabali man ang uban nimong mga parte sa sanga. Malarag man ang imong dahon o mapadpad man ang imong dahon. Pero ang punuan nagpabiling nagbarug. Amen. Maunay sikreto. Munang daghan kayo Kristohanon luyahon kay talag sara mo simba, di pag yun mo basa sa pulong sa Ginoo. Ngano nakabalo man ka na pastor, kana ganing dili magdaladalag Bible inig simba. Kulang man na siya gugmas pulong sa Ginoo sa tinuod lang sultihan ta mo na sa YouTube nga naminaw. Kana ganing di get ta inig simba na to ba di ta magdalag Bible. Kulang man natong ang atong gugma sa pulong sa Ginoo. Sige, tagaan ta mo example ha. Sulay ko nog ibilin inyong cellphone. Sulay lang ba? Isa lang jud kadlaw ibilin inyong cellphone ba? Makaya ninyo dili. Kaya pero maguna-huna no asa kitong cellphone ha. No? Pero makaya isa ka semana. Isa ka semana nga dili ta mo gunit sa cellphone. Pero nga naman nga ang Biblia Domingo mayon nato nadalahon, di pagid nato dalahon. Tungod kay kulang taog gugma sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay. Sa dihang nalig-on ang atong pagtuo, sa dihang nilalom atong pagsabot sa pulong sa Ginoo, sa dihang nalig-on ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa magmay ng punta kanunay, bisan pag-unsa ka kusog sa pagsulay sa kinabuhi. Bisan pag-unsa kadaghan sa pagsulay nga moabot kanimo. Malaksi man ang imong ginagmayng sanga, apan dili malukat ang imong punuan. Dili ka matumba. Kay nga naman, ang tugas kung unsa kataas iyahang udlot, inana pud kalalom ang iyahang gamot. Muna nga, bulahan ang tao nga ang iyang pagtuo ni lambo, ang pulong sa Ginoo, yung pagsabot ni ini ni lalom, ug ang iyang relasyon sa Ginoo ni lig-on. Munang prayer para sa relasyon nato sa Ginoo, reading sa pulong sa Ginoo para mulalom atong panabot sa Ginoo, then simba kanunay para mulig-on ug mulambo ang atong pagtuo. Nakasabot. Salamat sa Ginoo. Og I hope nga naamoy nasabtan kamo nga naa sa YouTube. Kung napanalanginan mo ni nga mensahe, pwede ninyo ni i-share kini nga video, kini nga teaching ngadto sa inyong mga kaparintihan, mga higala, mga kaigsuonan sakop sa inyong panimalahan. Ug kung wala ka pa nakasubscribe, pwede ka mo subscribe, i-share ni mo ni, post the notifications button para updated ka sa mga next pa nga mga pagtulunan nga amo ang gina-broadcast ni ini nga channel. Og I hope nga ang Ginoo magpanalangin kaninyo, kini si Pastor John Palermo, og ang akong tinguha nga motubo mo spiritually, mulig-on ta sa pagtuo, sa pulong sa Ginoo, ug ang atong relasyon sa Ginoo malig-on. Let us pray. Father God, I thank you, Lord, for your grace and your mercy, those who are listening to us, watching us. I pray, Lord God, nga ang tanan nga naga-subscribe, nagatanaw,
tandugo nimo karong gabi. I do not know kung unsay ilang gibati sa ilang panglawas, but I release the grace of blessing, the grace of healing, the grace of deliverance and salvations be upon them. Bisan pa man sa tanang member sa virtual, O God, I proclaim, Lord Jesus, nga kining imong mga anak Ginoong Dios, nga naa Ginoo sa panginahanglan imong panalanginan, naa sa balatian imong ayuhon, I release the grace of healing apan agad Ma'am Nidi og sa tanan Ginoo nga member sa ladder to heaven nga naay mga gipangbati sa lawas. I declare the power of the Lord will manifest, and your healing power, Lord God, will manifest in Jesus' name. Lord, please have mercy on us. Intervene, O God, in Jesus Christ's mighty name. Say amen when I declare this blessing to you. The Lord will bless you and keep you. Amen. The Lord will bless you and His face shine upon you. Amen. The Lord will bless you and be gracious to you. The Lord will bless you and give you peace. Peace be to you and into your house and everything that you have. In Jesus' name, amen and amen. God bless you.